Kumusta og maayong buntag. Nga nasab kita karon mga higala ining higayuna sa kabuntagon aron sa pakig-ambit na sab sa matag usa nga magahimo sa pagpamati nato karon ining higayuna sa pulong sa Ginoo, no. Ang ato karon mga higala nga hisgutan kining mga tilimad-on, mga ilhanan, mga higala sa tapusan sa kalibutan. Sa kadaghan ng kayong higayon, gibalik-balik na ni nato, mga higala. Pero siguro, importante paghihapon nato ning pagabalik-balikon sa padayag kay basin mga higala ba nga makalimot ang tao nga kining atong kinabuhi ning kalibutana temporaryo na ni man, dili man ta magdugay dinhi. Ang balaan nga kasulatan nagsulti gyud mga igsuon nga gimbut-an ang tawo mamatay sa makausa unya tapos hukman siya. Muagi ra magita ning kalibutana mga higala, di magita dinhi ani magdugay. Pero kung ang tao wala nagatuo sa Ginoo, wa pud siya mga igsuon nagalantaw sa unsay dangatan sa iyang kalag. Now atong basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 3 padulong ta diri mga higala sa 9 lang siguro ta. Ug samtang siya milingkod diha sa bukid sa mga olibo, ang mga tinun-an miduol ngadto kaniya sa tago nga nagaingon, sulti kami kanus-a kining mga butanga mahitabo ug unsa ang unya ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. So ingon si Jesus Christ sa bersikulo 4, ug si Jesus mitubag ug miingon ngadto kanila, pagmatngon nga walay tawo nga malimbungan, tawo nga magpalimbong kaninyo. Kay daghan ang muanhi sa ako ngalan nga magaingon ako si Kristo ug mulimbong sa daghan. Ug kamo makadungog sa mga gubat ug mga hugon-hugon sa mga gubat. Pagbantay nga kamo dili mabalaka kay tanan kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo apan ang katapusan wala pa. Bersikulo 7, kay ang nasod makig-away batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug adunay mga gubat ug pagdagsang sa mga sakit ug mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Tanan kini mao ang sinugdan sa mga kagul-anan, unya sila mutugyan kaninyo aron pagasakiton ug mupatay kaninyo ug mukamo pagadumtan sa tanang mga tawo sa mga nasod tungod og alang sa akong ngalan. Mao kini mga higala ang ato karong panukaran sa mga espirituhanong butang nga atong hisgutan karon nga buntag. Ato ning sugdan sa mga pag-ampo. Amahan mo nga langiton, i-bless ang imong pulong ug ang tanan nga makadungog niining mao nga pagpanghimatuod o Dios, pinagi sa imong balaang Espiritu Santo magadasig ka kanamo Ginoo sa pagpamalandong ug ingon man o Dios sa pagtanong niining mga pulong nga sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga among maluluwas ug Ginoo. Amen. So ang hisgutan nato karon diri mga isuon ang mahigkalabutan sa mga tilimado ug ilhanan sa mga pagbalik sa atong Ginoo. Now, usa sa diha nga nangutana ang mga tinun-an kung unsa ang mga ilhanan, ingon sa pulong sa Dios maigsuon nga mutungha ang mga mini nga Kristo. O nahitabo gyud ni mga higala sa atong panahon karon nga usa karon mga igsuon gani kaning giransa karon mga higala sa atong kapulisan diha sa Davao. Nagpamatuod gyud ni mga higala kung imo ang ayuhon pag sabot ang iyaha mga higalang gidala nga mensahe, katumanan siya sa moong tagna nga gisulti ni Ginoong Hesukristo. Kay siya naman ang gitawag og appointed son of God. So ang uban diha mga sakop lang na sa gingharian mo nang nagitawag da Kingdom of Jesus Christ, no? Kingdom of Jesus Christ mo nang ilha. Now, sa sitwasyon karon mga higala nga nahitabo,
Kaning nahitabo karon diha ato ni mga higalang dadon sa ato ang kapanahunan karon kining gisulti sa balaang kasulatan. Katumanan kini mga igsuon sa gisulti sa balaang kasulatan o mga panagna sa panahon nga si Kristo diri pas kalibutan. Nga mao ni ang mga tilimad-on sa iyang nagakaduol nga pagbalik sa kalibutan. Na imutungha nga mga mga mini nga Kristo unya ingon pa diri mga igsuon nga katong nakita nga kining gitawag og mga hugon-hugon sa gubat, no? Kay kining tanan nga nagakahitabo mga higala dinhi magud sa ato ang nasod, kini atong nasod nga Pilipinas. Atong makita nga katumanan gid ni mga higala sa tagna sa nga gisulti sa balaang kasulatan. Meaning hapit na gyud si Ginoong Hesukristo mobalik. Now atong tanawon karon mga igsoon, ato karon mga higala nga i-analisar ang sitwasyon, no? Kani mga higalang nahitabo ni sa tawag na Kingdom of Jesus Christ kun unsa man na KOG, KOG, Kingdom of Jesus Christ above all name, mao ba siguro na nindot kay ba na siya ba? Lamang mga higala makaingon gud ta nga dili gyud na sakto kay dili gyud nato matawag nato migsoon nga dili gyud sakto tungod sa rason nga naay tagna na daan sa Biblia nga naay muanhi sa kalibutan ug magdala sa usa ka pamatuod nga siya mao si Kristo, no? Mao bitaw nang gitawag na Kingdom of Jesus Christ, meaning nga ang founder diha mao na si Jesus Christ. Nya karon magigsuon gigukod sa balaod. Dili ko moingon mga igsuon nga nalipay ta ana kay ako nagatuo mga higala nga wala na nila gigukod tungod sa pagtulon-an nga iyang gidala apan gigukod na siya tungod mga higala sa politika. Now, para nako wala ko nalipay naghuna-huna ana nga nahitabo na ana nila, wala ko nalipay ana. Ang ako diri mga igsuon gyud nga gi-expose ni nato kay katuman na sa tagna nga kanang giingon diri maigsoon hugon-hugon sa gubat. Una kanang gitawag maigsoon pagtungha sa mga mini nga Kristo, ang ikaduha maigsoon kining gitawag hugon-hugon sa gubat. Now karon unsa may ato ang mga igsoon nga makuha nga pagtulon-an o ground sa aktual nga gakahitabo karon sa atong nasod, no? Abi magud ninyo mga higala, no, ato ang kuno ni nga kini magud mga higala si Kibuloy. Naay gitawag mo igsuon og nahimo siyang treat mga higala sa gitawag national interest sa kining Amerika tungod sa iya mga igsuon nga mga ministeryo or ino nato maigsuon nga mga membro nga naa sa Amerika mga higala nga namembro sa gitawag og Kingdom of Jesus Christ nga aktibo ni nga naghatag maigsuon sa ilahang ikapulo. Unya kay mao man na ilang pagtulon-an gyud hatag sa ikapulo. Unya sumala sa balaod mga higala sa Amerika, pre-tax gyud maigsuon ang religious organisasyon. Kay mao man na ang gitawag maigsuon og relihiyoso mga igsuon nga kabalauranan nga gipatuman maigsuon sa kalibutan labi na sa mga gitawag og mga democratic nation. Karon ang nahitabo maigsuon ang mga membro didto maigsuon sa Amerika ana nila mao na ilang trabaho sama gud sinitabo diri gud sa Pilipinas. Manuroy og mga puto. Manuroy og bisag unsa mga bibingka, mga kindi. Suroy na sila. Ila nang ipamaligya, wala man ay tax. Ang uban ana nila magharana. Magharana. Unya manghatag og mga sobre. So, makasapi gyud. Pila man na sila didto, perti man na daghana. Daghan kay mga membro mga higala ni Kibuloy didto sa Amerika. Unya kana sila dili lang kay na nga
magwali ka na magwali para diri sa butuan kay nay nagwali diha mga higala unya dayon tapos magkuan bitaw og mga upiring bag ana nang mga sakyanan pagtunulan ka kamo siguro diri sa butuan kita murag di kan kuan kita ana na naka-experience kita ana nga magwali na sila mao naman na pero imo na pangutan di na mo angkon nga membro gibuloy pero mo na sila ang uban ana manghatag mga igsuon musakay na sa mga sakyanan unya ang pasumangil ana mga higala labi ng mga batan-on para sa ilahang gitawag og pag-eskwela scholarship sa ilang pag-eskwela. Pero kana tanan mga higala mopadulong na sa panudlanan sa ilahang organisasyon. So, imagine na mga higala pananglitan karon og usa ka libo, kanang usa ka libo ka tawo sa usa ka adlaw mga higala nila nga pagpanakasaka o pagpanuroy-suroy o pagpamaligya bisag unsa ilang baligya, maligyag pulburon, mga maligyag sitsaron, mamaligya although dili tanan na maligya ingon ana ha sakop ni kibuloy pero naagid kadaghanan ana nila ingon ana ilang mga gimmick mo ana sa balay magkanta dayon tapos mangayo og halad magwali mangayo og halad ibutang ko mga higala sa usa lang kalibo katawo mo income na mga higala og 100 ibutang ko $100 kada isa ka tawo sa usa ka libo mga higala pila man ang ilang income sa usa ka adlaw. Ibutang ko sa kalibo, unya nikita sila ng entero adlaw gigas buntag tamas hapon nikita sila 100 ang isa ka tawo. Ang uban na mga higala dagko pa gani moabot mo gay 1,000, moabot pa magani og moabot 500, 700, 800 nya ana. Ibutang ko na lang 100. Usa ka libo nila mukita sila 100 kada isa ka adlaw ang pangutana pila mga adlaw nila 100,000 unya kanang 100,000 kung tuwa na sa Amerika dollar pagid na unya kanang kwartaha mga higala no abi nimo no kana nga kwarta mga higala nga makuha nila dito sa Amerika wala na sila ang gobyerno ana sa Amerika mga higala dili na makakuha og tax ana so ang nitabo kanang kwarta nila didto sa Amerika dal-una mga higala padulong diri sa Pilipinas. Pag abutan na diri sa Pilipinas, mao nang gigamit nila mga higala diha sa ilang kingdom kanang gitawag og KOG diha sa Davao. Mao na nga kung imo lang taon murang paraiso pertig yung ninduta. Kay dili lang kay sa lokal mga igsoon ingon ana ang ilang gibuhat, apil pag yun sa mga foreign country sa ubang mga kanasuran. Muna nga kung mahisgot ka og kwarta maigsuon, pirti yung daghanag kwarta ni Kibuloy. Pero ang atong tan-awon maigsuon ang advantage sa anak manggod sa atong nasod. Nganong ning mga kano mga igsuon nga ni Anhis Pilipinas, usagid na nga nakita nila kay ang siyempre mga higala ang gitawag og FBI or ang Pentagon mga igsuon kita nila ilan nang naobserbaran kung pila mga igsuon ka milyon no nga kwarta sa Amerika mupadulong sa Pilipinas ug advantage na nato kay ang ilang buhaton ilan nang ipamalit mga igsuon og mga materials diri sa ato sa nasod sa Pilipinas mao na mangutana ka unsa may gikadulot sa ilahang kining gitawag og gimmick o ilahang mga igsuon nga negosyo dito sa Amerika ug sa ubang mga nasod. Advantage na nato sa Pilipinas kay pag abot diri sa Pilipinas ipamalit man nila sa mga tindahan dito mga materials para pagpagwapo ana ilang kingdom. Sa to pa ang kwarta maigsoon nga dollar gikan sa ubang mga nasod pag abot sa Pilipinas maigsoon nilihok diri sa atong ekonomiya. Ang problema lang mga higala kay siyempre ang mga negosyante magbayad man gitag tax dito sa gobyerno. Dili man na pwede nga di ka mobayad og tax. Dagko man gikaig tax karon nga panahon. Unsa may nitabo gisulod sa panudanan sa gobyerno, ang kaproblema mga higala gipangkawkaw ug gipangkawat sa mga kawatan maigsoon nga naa sa gahom. Naa sa posisyon. Mo na nga kitang mga Pilipino tungod sa atong pagkadalo og kwarta dili kita molambo no mo na nga karon ang nitabo maigsoon
ang nahitabo karon na igsuon no, milingkod na pud karon kini atong presidente karon, kini ato ang presidente karon. Unya lagi kabalo naman mo sa unsay mga isyu. Abi ninyo mga higala og ngano nga ang sa panahon ni Duterte maigsuon nang layas ng mga kano ni hawa ng mga Amerikano maigsuon diri wala na sila sa Pilipinas gipalayas na. Karon sa panahon maigsuon ni kuan ni Bongbong Marcos ngano man maigsuon nga balik mang mga Amerikano. Himulang taon sa iyang pagpangampanya ang iyang mga igsuon nga kini gitawag og plataporma di gobyerno ipadayon ang mga proyekto nga gisugdan ko ni Tatay Digong. Mao panginay Tatay Digong ana pa gina niya. Naa ginay mga video ana nga gisulti niya. So mo na nga kita ato yung kamo gipili gyud nimo siya. Ako wa mo koy presidente ato mga igsong eleksyon nga milabay, wa mo koy gibutarang presidente ato. So karon maigsoon sa diya nakalingkod siya sa posisyon. Primero maigsoon okay ra siya sa China. Pero pag abot sa pila ka panahon mga igsoon adto sig Amerika unsa may nahitabo Amerika na siya sa Amerika na siya kuan may igsoon nagdikit ang rason ngano man kaha pastor sumala mga igsoon sa ato ang pakisusi ug sumala sa atong nasinatian usa sa mga nagpalayas niya gyud mga igsoon sa iyang amahan kaniadto mao gyud mga igsoon ang nasod sa Amerika mao gyud mga igsoon ang paluyo mga igsuon nganong natalsik siya sa pamgamhanan ni adtong miaging kapanahonan ang iyang amahan tungod sa Amerika. Unya daghan kay ni sila mga igsuon og kwarta kanang gitawag nilang ill-gotten wealth mga igsuon nga ang naga kontrolar ana karon nga dili nila na makuha ang Amerika gyud. Ang Amerika. Ubang mga kanasuran mga igsuon gitawag press order sa ilang mga igsuon nga ill-gotten wealth nga dili nila na makuha. Ang bugtong mga igsuon nga makaparelis ana kun mga igsuon ang nanay gitawag og igsuon og resolution nga ipakanaog mga igsuon ng Amerika nga pwede nang maklaim sa mga Marcos ang mga ill-gotten wealth mga igsuon nga nideposito sa nagkalain-laing bangko sa kalibutan. Mao na nga kini si Marcos mga igsuon karon ni ato ang presidente indikit ni sa Amerika kung imong huna-hunaon mga igsuon ang rason ngano nga iya pagyud mga igsuon karon nga halos tanang mga entry point mga igsuon sa ato ang nasod sa Pilipinas paatubang sa Asia mga igsuon mga kanasuran sa Asia ngano gipabutangan gikan sa Palawan apil pagayong Cagayan de Oro na ana diha o bisan asa mga lugar mga igsuon paatubang sa kanang gitawag og West Philippine Sea o kung sa gitawag South China Sea ngano man maigsoon nga naa may daghan dito mga trupa sa mga Amerikano naa di sila daghang mga base militar nga napahimutang sa nagkalain-lain nga mga strategic point mga igsuon sa ato ang nasod kini mo ay nagtimaan mga igsuon nga dili na madugay kita kining gisulti sa Daniel mga igsuon akong gibasa kagabi matuman na gid ni atong balikon ug basa mga higala ang Daniel kapitulo naman to 11 Daniel kapitulo 11 gitawag mga igsuon og mga pulo nasod kay gitawag man tang mga igsuon og archipelago nation of archipelago mga igsuon kinsa man na kita na nga mga Pilipino kay ang atong nasod maigsuon kumpos kini sobra naman kuno ni karon pero atong makita mga higala nga ang atong nasod maigsuon adunay gitawag 7,100 island no sobra pa man kuno sa 100 island ang kuan maigsoon kay na may daghang mga nadiskubre karon nga mga pulo nga sa Pilipinas. Karon kini nagsingabot maigsoon ang kini gitawag og gubat, gitawag sa tagna maigsoon sa Book of Daniel ang mahitabo diri mga igsoon ang gitawag og gubat, the battle mga igsuon of the nation ug gisulti na sa atong gibasa kaganina nga
hugon-hugon sa gubat ug magagubat gyud mga igsuon. Ang nasod to nasod mo na gisulti ni Kristo. Ug dinhi mag-igsoon sa Book of Daniel chapter 11 verse number 15. O bisag sugdan na nimo mag-igsoon diri sa verse number 1, pero taas naman kaayo na. Mao na gitawag mga igsoon og gubat, taliwala mag-igsoon sa hari sa amihanan ug sa hari sa habagatan. Mao na gisulti sa balaang kasulatan. Kinsa man ning hari mag-igsoon sa habagatan? Atong makita mag-igsoon nga ang China gud karon maigsuon, kumpos po ni silang tulo ka mga nasod maigsuon nga gikahadlukan tungod sa ilang mga nuclear weapon. Unsa man mao ni sila ang nagtimbang sa kalibutan. Mao maigsuon ang Russia, China o North Korea. O dili naman po ni sila kaalyado gud, naa po diha maigsuon ang Iran, no? Ang Iran, utro po ning Iran pod. So dunay mga nasod nga gitawag og nagdevelop sa nuclear mga igsoon nuclear weapon. Mao kining mga nasura maigsoon ang kaatbang nila. O naa sa Amerika migsoon di maginimo na mayano-yano ng Amerika kay naa iya mga itoy kanang NATO. O ang NATO maigsoon iya man ang itoy. So tanan diha nga naa diha mga igsoon nga organisasyon maigsoon ilalo man na sa kini ang Amerika. Karon kun imo lang taon ang tagna diri maigsuon, ang nasod sa amihanan mga igsuon musulong siya unya iyang pildihon ang hari sa habagatan. Oh, iyang ilugon ang gitawag mga igsuon og kinural nga syudad. Isa may makita nimo igsuon kining China. Usa sa mga popular nila mga igsuon nga tourist spot destination kana gyud ila mga igsuon nga pinakahabog ug dugay na kay naabot og pila na mga igsuon ka century ng ilahang habog nga wall, no? Perting habog nga wall ug matod pa sa mga kuan kanang naa si mga si tawag ani kanang ug na matod pa maigsuon sa mga scientist kung moadto sila sa outer space katong mga kato sila maigsuon si Armstrong samtang dito sila maigsuon sa moon nya ilang gitan-aw maigsoon gitarget nila gyud maigsuon ilang gyud gipatumong pagpauli nila sa kalibutan makita gid nila maigsuon dili sila mawala dito sa outer space kay usa sa ilang makita maigsuon nga ang planet Earth maigsuon makita nila kani mao gini ang planet Earth tungod kay makita nila ang wall of China sayo na nimo na so kini maigsuon imong bala ang kasulatan ilugon kini siya sa hari sa amihanan unya sa bersikulo 17-18 maigsoon unsa kuno mopatumong siya ngadto sa mga pulo ug moilog niini. Abi ninyo mga higala no. Moingon kita nga kini katumanan. Ug kani nga gitagna mga igsuon man gud diri ni Daniel is katumanan kini maigsuon kitawag minig mga panagna ug mga pananaon sa mahitabo sa umaabot sa nagakaduol nga pagkatapos maigsuon ini nga kalibutan. Kay usa man ni sa mga gitawag mga paghitabo mga igsuon sa dili pa ang kalibutan tapuson sa Ginoo. No? Nya mao na mga igsuon nga atong nakita diri nga kita gitagaan ta maigsuon og independensya. Kisa may naghatag na tog independensya. Nasod sa Amerika. Sa milabay mga igsuon nga mga tuig sa panahon pa gyud mga igsuon ni Duterte ug nahinumdum mo nga dunay usa sa mga dagko kaayo mga igsuon nga kanang kini gitawag pinakadako mga igsuon nga kanang gitawag career bitaw mga igsuon sa Russia. Oh, na sila'y the biggest ship og kanang career mga igsuon. Na bitaw barko mga igsuon nga dito pud mo landing ang mga naidaghang mga eroplano naka-standby. Nilanding mga igsuon dinhi sa kining Pilipinas o usa sa mga statement mga igsoon nga gisulti sa Russia ang Pilipinas mao'y pinaka strategic point mga igsoon sa kalibutan buti pasabot pinakanindot nga pwestuhan tungod kay gipalibutan mga igsoon sa lapad nga kadagatan mo na nga kun ang ubang mga nasod magud mga igsoon ang ilang nag-ulang mga kural lang mga babuay ring ana. Pero ang Pilipinas mga igsuon
Ang nahimo niyang koral ang lapad nga kadagatan, gipalibutan ng mga isuon sa dagat ang nasod sa Pilipinas, ug gawas pa maigsuon ang Pilipinas perting daghana composed of 7,100 island o sobra pa man ana gani. So ilang tan-aw kon about sa mga gubat-gubat mga isuon ang Pilipinas nindot kaayo gitawag na ilang pinaka the best strategic of the planet tungod kay why makadaog mga igsuon sa usa ka nasod nga makapwistos Pilipinas kay kung maghisgot ka kung sulungon ang nasod sa Pilipinas, kung dito man sa ilalom sa dagat o dito man maigsoon sa kahinginan, layo pa kaayo makita na sa mga radar. Mo na nga ilang nakita maigsuon nga importante gyud kayo ang nasod sa Pilipinas para sa pagproteksyon sa ilang gitawag og national interest. Mo na nga ang nasod sa Russia maigsuon naghuna-huna gyud nga mubutang sila maigsuon og base militar. Mo to nga ilang pakigdikit, ilang duol o pakigigala sa atong dating presidente Duterte. Karon maigsuon wa pud palupig maigsuon ang ang Amerika. Nga ba pud ang Amerika maigsuon? Kita sad sila si Duterte panahon nato ni Trump. Ug unsay gisulti maigsuon sa Pentagon, dili mahimo nga ang Pilipinas maigsuon mapustingan og lain nga pwesto tungod kay ang Pilipinas mao'y pinaka the best ug pinaka maayo nga gitawag strategic point sa kalibutan. So karon ang dili gyud mga isuon mosugot ang Amerika maigsuon nga do na paylain nga nasod nga makapwistos Pilipinas. Gawas lang gyud nila. Nganuman kay ang original gyud mga igsuon nga tag-iya ining Pilipinas maigsuon imong una-unaon Amerika gyud. Una-una giilog ta maigsuon sa Katsila. Pag-ilog sa Katsila maigsuon sa may nabuhat sa Pilipinas batok sa mga Katsila. Naulipon ta oy, 300 maigsuon kapin ka mga katuigan. Ulipon ta sa Katsila, wa tay nahimo, pildi ta, subat, ulipon ta nila. Unya nitabo maigsuon sige himo sa Katsila, mga Espanyol. Ilatang gibaligya. Sa dihang ilang nakita nga ang mga Pilipino, itong nangamatay na tong mga unang mga Pilipino, ang mga mga sugpod nga Pilipino luto na kay silang pagtulunan ilang nakita bisan pa ni ato ni biyaan kasapi gihapon ta ini usa may ilang gigamit is religion. So nitabo maigsuon gibaligya maigsuon ang Pilipinas gibaligya sa mga Espanyol ngadto sa Amerika. Kay ang Espanyol magud maigsuon ang Spain manggod ug ang Amerika do na sila gubat ba. Gubat sila napildi man ang mga igsoon ang Spain. So ang nitabo maigsoon ang Spain, ang ilang gihimo gibaligya nila. Oh, silbing mura matawag na to. Ana man ang gubat gon maigsoon kung mapildi ka, magbayad gyud ka sa nakadaog sa gubat. So ilang gibuhat gibaligya nila ang Pilipinas sa Amerika. Mo inungdan maigsoon nga ang Amerika misulod sa Pilipinas. Pagsulod sa Pilipinas maigsoon gubat na sa Pilipinas ug ang Amerika. Pildi magyud maigsoon ang Pilipinas kay ba may mga ang Pilipinas mga igsoon ang mga Pilipino mga bright pero ang problema lang mga igsoon na lagi batasan mga igsoon mga bati magig batasan ang Pilipino. Lahi ra kay sa mga Japanese, lahi ra kay mga sa mga ubang masilingan natong nasod, layo ra kay ang Pilipinas. Pilipinas may igsoon grabe kakawatan. Selfish mo gugay ni Pilipino, ambot og ngano gini. Mo na nga kita kanunay ra kita kanunay ulipon. Dili kita mga igsoon mahitabo nga mahimo tang agalon pero mamintir yung ulipon. Oh. Di sa diretsong kapag kasulti ang Pilipinas gibayran man sa Amerika, gibayad gipalit sa Amerika kay gibaligya man sa Espanyol. So kinsa may original nga tag-iya sa Pilipinas? Amerika. Mao na mga Kristohanon, mga kaigsunan nga ang Pilipinas di gyud ni gunitan may isuon, di gyud ni pwede nga hilabtan og laing nasod. Kay ang tag-iya original nga tag-iya ni ang Amerika gyud. Kitang mga Pilipino gibulatikan ra man ta mga igala, gihatag-hatagan kuno ita og independensya. Pero sa tinuod lang migsuon, gihimo ra kita aning caretaker. Caretaker ra gid ta. Mo na nga kung moingon ang Amerika nga di kining Pilipinas kuhaon na namo ang panggamahanan ani
bawion na ni namo, mahimo na ning state sa Amerika. Aw di wa tay mahimo. Uri kuan ra man ta kanang gitawag ra man ta maigsoon, ordinaryo ra man tang mga tao. Pero kung balikan nimo maigsoon ang nagakahitabo sa ato ang nasod, ug ato ning itandi sa gisulti sa Biblia, ug ato ni maigsuon obserbaran pinaagi sa atong personal karon nga eksperyensya, nagpadulong ta diha na mga panahona nga dili na Pilipino ang posibleng manggamahanan o manggobyerno dinhi sa atong nasod. Mga puti na gid. Kay mao na gisulti sa Bible, iyang ilugon. Mo na nga kita ug maparehas na unya ta maigsuon sa Amerika nga ang mga itom dito ilang ipamaligya wa na gitana. Ngano man na tungod karapod na sa atong mga taras o kinaiyang mga Pilipino nga mga selfish kaayo. Kaning niya bitaw sa gahom, kaning niya ang mga naa sa Kongreso. Ambot na lang lagi maigsoon mo na nga murag at kung tan-aw na pa masiguro tay mabuhat hapit naman pong eleksyon. Mo na nga atong tan-awon maigsuon og unsay paagi, unsay remedyo, diskarte ini nga atong makita nga basin pa unya og maluag-luagan pa ba, malayo-layo pa ang pagkatuman aning tanan. Mo na nga gikinahanglan mga igsuon nga atong pamalansihon pag-ayo kay kini ato karon mga igsuon nga mga namunuan karon atong tan-aw manghigala ilang gipamuhunan ang kapobres Pilipino. Ini mga Pilipino maigsuon nga mga kabos o mga pobre ilan ang gigamit mga igsuon nga puhunan nga magapabilin gihapon sila sa pwesto. Mao na nga karon bisag karong panahon na nga makahimo na untang mga tao sa pagpaningkamot. Sigihan gyapon hatagan og hinabang mga si tawag ana kanang mga cash assistant, mga mo na magisuon diha. Dunay uban nga nagsuggest sila nga mas maay pa na lang kuno iagi kuno na sa gitawag og ihatag kuno na diha sa health ba kana bang ang may kalabutan magisuon sa doktor kanang ingon ana sa about sa health nato nga ilibre na lang unta tanan. So ang buuan og dako nga pundo mao ang mga ospital, public ug pribado. Aron nga kung kita magakasakit inig adto nato dito libre na tanan unta ingon ana. Atong mga hospitalization mahimong libre. Na unsa man ang mga higala iagi pa man gyud sa PhilHealth. Nga ato sa PhilHealth may igsoon ang kwarta pa gyud nga napundo sa PhilHealth gikuha kuno pa gyud sa gobyerno. So wala gyud ta ani. So atong tan-aw may igsoon ug ato sa PhilHealth pila ra ihinabang. Sa ako lang anak may igsoon nga naoperahan, ipaoperahan akong anak may igsoon kay dunay dako kay na siya pundo gid sa PhilHealth, dako gud na siya kay hatagon sa PhilHealth gud. Nya naoperahan siya kay dunay hubag siyang ilok. Ang gasto may igsoon og mga 35,000. 35,000 ang gasto. Ang giabaga may igsoon sa PhilHealth pila 14,000 ra, 14,000. Nya pila may deduction anak kada buwan. Sa akong anak may igsoon kay kuhaan mo sa company mo magkuha say kuhaan mo igsuon og kada kinsina og 30 tanan-tanan maigsuon apil na sa iyahang is og sa iyahang pag-ibig o kanang sa PhilHealth maigsuon ang iyang bayronon maigsuon makdidak siyang sweldo maigsuon naa sa mga 5,000 ang deduction. Oo lagi dili di ay 10,000. So muna mayon siya nga dakuar kayo dako ra kuno kayo nya pag abot pud sa 30 mao gihapoy deduction. So makaingon ta maigsoon nga dako kaayo ta og gihatag no sa PhilHealth ambot ka kay tanan-tanan naman to 10,000 PhilHealth pag-ibig og sa iyang SSS 10,000 ambot og pila ka ang sa PhilHealth. Pero maigsoon ang ikuan maigsoon i-release nga kwarta kung maka ospital ka 14,000 naman tong iya yang 35,000 maigsoon pila to 30 basta murag nga ana to 14,000 ra maigsoon ang gihatag sa kuan. Tanawa na
Ato maigsoon nga milabay pagyud nga mga tuig. Siyempre, kay pandemic man to, gitagaan mi maigsoon og konsiderasyon nga dili mi makahatag sa amo ang dili sa mi makahatag maigsoon sa amo ang kontribusyon maigsoon sa PhilHealth Pag-ibig ug sa SSS. Gisayon na ni muna maigsoon gikan sa 2019. 2019 nagsugod ang pandemic. Kuanto? March 12, birthday to kong anak, sa asawa. Mao to'y pag-declare mga igsoon og suspension sa tanang mga buhatan kay naa kuan na gyud maigsoon. Tungod sa COVID-19. So 2019, 2020. Oh, wala may anak kabayad. Kay sa maibayad nimo anak nya 2021. 2021, 2019, 2020, pag-abot sa 2021 maigsoon gitingil tong duha ka tuig sa pag-ibig mga igsoon sa PhilHealth maigsoon ang among nabayad. Kay gitingil man to, gitotal tanan kabayad big 30,000. Pagbayad na mo sa 30,000 abi na mo maigsoon ug mao na to. Oy naunsa man nga pag kuan gipanilngan man mi kay ang gipaningil maigsoon ang penalty man. Abi ni maigsoon, naka-penalty din ito tong duha ka tuig. Ang among nabayad maigsoon naa sa mga 68,000. Mas dako pa ang among kontribusyon nga gibayad kay 30,000 ra sa duha ka tuig kay kumpara sa penalty nga miabot maigsoon 60 kapin. 68,000. Ang penalty lang to. Way labot maigsoon sa SSS. Pirting dako So kato nga kwarta maigsoon padulong to sa gobyerno. Pangutana karon maigsoon unsa may nagama adto. Mo na nga dapat unta maigsoon kini ato ang nasod. Although di ta magmay sa milabay maigsoon nga administrasyon. Nakita man nato. Pero sa karon maigsoon matud pa sa kuan wala namang kuno to. Murag wala na naglihok ba. Ang mga proyekto ana wala. Mo na nga mo lang taon maigsoon sa atong kapanahonan karon. Nagpasulabi mga igsoon ang kadalo sa tao. Nagpasulabi mga igsoon ang kahakog sa tao. O kining tanan, ingon ang bala ang kasulatan, magakahitabo kini, silbing tilimado no gilhanan, nga ang Dios may igsoon, si Kristo Jesus, hapit na mobalik. Now, ining tanan, makasinati pa manggihapon ta og kalinaw kay ang Ginoo may igsoon, mubalik siya nang panahon nga linaw na kaayo. Wow, takabalo may igsoon kung unsay mahitabo niya kung kining atong nasod nga Pilipinas makuha na ni maigsoon ilugo na ang panggamahanan ani sa nasod nga Amerika o siyempre nindot na sad siguro ang lakat nato na kay mao na man giingon sa balaang kasulatan gani pod nga moingon na gani kuno ang ubang mga tawo ana tungura nga murag di na magi siguro mobalik ang Ginoo. Igsulti maigno igsuon na nga ang mga tao kuno mabasa man nato gyapon sa Biblia di man na mobalik ang Ginoo nang nagubat ang China na gubat ang China ug Amerika gubat ang China ug Pilipinas dili ang Ginoo na nailinog na unsa pang mga katalagman nga kuana nagpandemic pa bakaha dili ingon ana maigsoon mo na nga kita karon gubot man ato ang pamati sa atong nasod mo agi gitag kalinaw kana siguro maigsoon nga makuha na ta bawion na sa Amerika ang Pilipinas gikan sa pagdumala sa mga Pilipino kana 50 na gid na maigsoon linaw na pud na mulinaw ba pero klarohon na to maigsoon ingon diri si si Apostol Pablo kaning gisulti ni Apostol Pablo maigsoon connected pud ni sa gisulti ni Kristo pero unahon sa nato ning gisulti ni Apostol Pablo sa kanang unang Tesalonica kapitulo 5 magsugod ta maigsoon diri sa bersikulo 1 ingon pa diha
Apan mahitungod sa mga takna ug sa mga panahon, mga igsuon, kamo wala na kinahanglan nga ako magasulat nga na kaninyo. Kay kamo mismo nahibalo sa hingpit nga ang adlaw sa Ginoo sa ingon nagaabot sama sa usa ka kawatan diha sa kagabion. No? 3. Kaysa diha nga sila magaingon kalinaw ug kaluwasan gikan sa kadaot, unya ang kalit nga kalaglagan nagaabot nga na kanila ingon sa pagbati sa usa ka babaye nga nagsabak og sila dili makaikyas. Kano sa mobalik ang Ginoo kana kuno mga igsoon nga moingon nga tawo nga kasiguruhan kalinaw og kahamugaway unya layo sa kadaot gitawag mga higala sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Nganong gitawag man si kalaglagan kay diha ni anang tungura mga higala magsugod mga igsoon ang katalagman nga gikan sa langit sa diha nga moingon ang mga tawo nga kalinaw og kahusay unya dayon tapos mukalit si Ginoong Hesukristo pag-abot aron pagkuha sa iyang mga tinubos. No? Ato makita mga igsoon sa pahayag usab ni Ginoong Hesukristo mga igsoon sa dirita sa Mateo mga igsoon ay gisulti si Ginoong Hesukristo usab dinhi sa libro sa Mateo. Oh. Ingon diri may igsuon si Ginoong Hesukristo sa iyang gipahayag ngadto sa mga tao ni atong tungura. Matud pa niya sa Mateo kapitulo 24 unya bersikulo 37. Ingon pa niya, apan sama sa mga adlaw ni Noe, mauman usab ang pag-abot sa anak sa tao. Kay sama sa mga adlaw nga wala pa ang lunop. Sila nagakaon og nagainom, nagaminyo og nagahatag diha sa kaminyoon hangtod sa adlaw nga si Noe misulod ngadto sa arka ug wala na sayod hangtod ang lunop niabot ug mikuha kanilang tanan. Mao man usab ang pag-abot sa anak sa tawo. Ang pag-abot sa anak sa tawo igsoon githulagway sama sa nahitabo sa mga panahon ni Noe. Nga sa panahon ni Noe linaw kaayo. Linaw kaayo mga igsuon ang mao nga kapanahunan ng giminyo. Gihatag ngadto sa kaminyoon ang uban mga igsuon nagapista, kaon, nagasayaw. Ingon ana. Hangtod mga igsuon nga ang pag-abot sa takna nga ang Ginoo mupakanaog sa iyang paghukom ug silang tanan wala gyud makaikyas gikan sa mao mga igsoon nga katalagman nga milaglag kanilang tanan. Sa samang kahimtang mga igsoon dili pud gihapon sa naka-record sa Lucas kapitulo 17 gisubli ni Ginoong Hesukristo ang panahon, ang sitwasyon sa mga adlaw sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Matud pa niya dinhi dili siya moanhi anang gubot samok, moanhi siya mga igsoon anang panahon nga ang kalibutan linaw. Mao na nga karon mga igsoon gubot pa ta karon pero naay umaabot nga kalinaw. Matud pa sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 nag-ingon dinhi ug sama kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Maingon unya kini usab diha sa mga adlaw sa anak sa tawo. Sila nangaon, sila nag-inom, sila nangasawa, sila gihatag diha sa kaminyoon hangtod sa adlaw nga si Noe misulod ngadto sa arka ug ang lunop miabot ug milaglag kanilang tanan. Gigamit mga igsoon ang panahon ni Noe. Sa to palinaw kay malinawon kaayo kay ngano man sila nangaon kisa may magpatuga-tuga may igsoon og kaon og sige og kining kumbira og gubot ang panahon. Sila nag-inom, lingaw kayo, sila nangasawa. Sila gihatag diha sa kaminyo, nagminyo ay. Hangtod nga si Noe misulod kuno sa arka. Sunod maigsoon sa bersikulo 28. Sunod nga gihemplo nga gigamit diri mao si Lot. 28 sa sama nga paagi ingon usab niini kaniadto sa mga adlaw ni Lot. Sila nangaon, sila nag-inom, sila namalit, sila namaligya. Grabe pa isog kusugang negosyo atong tungura. Mao po ni ang atong umaabot kay gipanag-ing man ana. Sila nagtanom, sila nagtukod. Grabe ro construction. Ang uban may igsoon. Grabe gyud nindot kayo ang abot. Kay ngano man nagtanom mo. Apan sa mao nga adlaw nga si Lot migawas sa Sodom,
miulan og kalayo ug asupre gikan sa langit ug mipatay kanilang tanan. Bersikulo 30, no? Bisan pa ingon unya niini ang mahitabo diha sa adlaw sa diha nga ang anak sa tao igapadayag. Sa pagbalik sa Ginoo maigsoon, ingon ana sad ang mahitabo nga ang mga tao wala nagapamalandong nga ang ubang mga tao ani maigsoon sumala gani sa gisulti maigsoon ni Ginoong Hesukristo. Halos dili na mo tuo nga mubalik pa napay Kristo mubalik. Gisulti na ni Ginoong Hesukristo sa Mateo kapitulo 25 nga gipakasama maigsuon diri ingon diri nga ang gingharian sa langit gipakasama sa napulo ka mga babaeng birhen nga katunga nila buangon ang katunga sad nila maigsuon mga magialamon nya ang magialamon ug ang mga buangon managsama maigsuon nga nagduka og nakatulog na mabasa nimo sa Mateo kapitulo 25 uno hangtod sa mosunod pang mga bersikulo. So ato makita maigsuon nga ang pagbalik sa Ginoo kanang linaw kaayo. Kini kita karon gubot man ta, gubot sa politika, may problema pa bisan mga sa mga relihiyoso maigsuon nga kahimtang sige rag linalisay o sige nag-away, sige og sinawayay ang relihiyon, politika mao gihapon, nasod to nasod mao gihapon. Pero moabot ang usa ka panahon mga higala nga kining tanan mahilom ni. Pero mo ni moagi sa maigsuon og kaguliyang ug kasamok. Matod pa sa istorya maigsuon sa mga nainumdum ko sa istorya sa kong papa sa una sa gitawag nga isuon og gitawag tog brigada sa panahon pa tong Marcos ingon pa maigsuon nato kong papa nakaseminar to sa barangay gitawag tog barangay brigada sa panahon tong Marcos ingon dito maigsuon nga kung gusto kuno ka og usa ka anindot gihulagway dito maigsuon kana bitag milkshake nga ang kuan atoy ginaling nga kanang ice no kanang gibutangan og gatas gibutan og unsa tong mga timplada ingon dayon maigsoon ang nagseminar kini kun ato ning imnon unsa man lami ka ni o dili naa nay timplada pero wala pa man giukay ingon dayon maigsoon wala pa ginay lami di nimo matagamtam ang kalami siya unsay buhaton nato ni aron bulami ni tanan mo to maigsoon nga kinahanglang ukayon kinahanglang lahugayon aron masagol ang timpla ug ang gitimplahan. So ang iya de ang kuan nila adto maigsuon ang drive out ato ang paghulagway ato gikinahanglan nga moagi ang kagubot para maigsuon mulutaw ang tinuod nga kalinaw. Moto maigsuon usa sa mga istorya maigsuon ni Mao Zedong nga gisulti niya ngadto kang Marcos Sr. Ingon pa niya kung gusto ka nga mulambo ang imong nasod hutdag patay ang mga dato di ang kanang mga manggialamon ang nasura hutda nagpatay ibilin ang mga walay alamag wala man na mabuhat ni Marcos kay napalagpot man siya hinuon may isuon sa iyang kapanahona napalagpot man siya so karon may isuon maupsad ni muagi sa tagdili tiaw nga kagubot og kasamok gubat nasod to nasod o ibutang ko maigsoon kagubot sa sulod sa nasod politika ug apel po diha mga isuon gani ang mga kaguliyang mahitungod sa pagtulon ang relihiyoso ay may isuon mo abot ang gitawag isuon og tinuod nga kalinaw kuno sa kalibutan di gina tinuod nga kalinaw temporaryong kalinaw pero ana nga kalinawa maigsuon mao na ang panahon nga moabot si Kristo muna nga kining tanan nga nagakahitabo sa atong kapanahonan karon katumanan kini maigsuon sa tagna sa balaang kasulatan nga nagapamatuod nga si Kristo Jesus hapit na gyud moabot naa na siya sa pultahan. Dinhi lang tataman mga higala og ato ning pagasirad-an pinaagi sa mga pag-ampo, mag-ampo ta. Amahan mo nga langit nun, ihatag ka namo Ginoong Dios ang dugang Ginoong Dios nga paglig-on sa among pagsalig ug pagtuo ug ang amo Ginoong pagpangalagad kanimo dili matandog matarog sa bisan unsa mang mga kalibutanon nga isyu nga nagalabaw karon Ginoo sa kalibutan. Itugot o Dios nga ang among konsentrasyon sa pag-alagad kanimo dili mahisimang. Hinunua amo ning pakusgan ug magmadasigon kami sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga among maluluwas ug Ginoo kining tanan among ginatugyan. Amen ug amen. Higala wa na tay oras kini na sa inyong higala Pastor Eliezer Iramis magapanamili. Daghang salamat ug maayong buntag kanaton tanan.